Para mo ko'y suoton na tarong na sanina, Lin. Okay ra pa. Ang importante, naka. O sige na, sabayan lang ta ka. Pero iuli sana ko ni sprayer. Lin, higit mo kong gusuot, Lin. Okay ra pa. Di man ta kaya kaulaw. Tara. Dili sa panghinaway ha. Yagit kay kasi mo suot ba? Di ka maulaw? Ikaw ray ginikanan dito nga makaluluoy. Saan mama ko'y kapalit pero nang pa ko'y kapalit og t-shirt, palit na lang na akong bugas. Hala, asa na kaya si Papa no? Naa to sa among uma ba? Christmas party maday namo karon. Kailangan og ginikanan. Apaso na ko to si Papa be. Maayo kay gwapo kay timpo, mang-spray ko ron sa kumaisan. Yan ang eskwela ng buto kong anak na si Ilin. Pa! Pa! Kinsa man raw nanawag? Murag tingog marong Ilin. Ilin, ninguli man ka na klase man ninyo ron. Ayaw ka to diri kay dapaw kayo ako rin madto diha. Pa, Christmas party maday namo karon. Kailangan ginikanan. Ha, Christmas party din ninyo ron. Wala lay kaningon gani ng buntag. Alangan be, karon pa mo ko nakahinumdom. Na, wala ra ba ko'y suoton na tarong na sanina, Lin. Okay ra pa. Ang importante, naka. O sige na, sabayan lang ta ka. Pero iuli sana ko ni sprayer. Lin, higit mo kong gusuot, Lin. Okay ra pa. Di man ta kaya kaulaw. Tara. Uy, sinong Franz ba na oh? Kauban niyang anak? Di, classmate man ko na si Ilin di. Ay, classmate din na nimo di ay. Maimpil man nag Christmas party kay idala man niyang papa. Ay mo ba? Ano bulingit man kay na siya mga to Christmas party? Pa, classmate man ako na si Carlo pa. Ay, classmate po na nimo. Nung Franz, matin kag parte. O, sabayan ako na kong anak kay kinahanglan man daw ginikanan daw dito sa ilang kwan, Christmas party. Ay mo ba? Ano naguranay ramang ka? Paminaw na ko, muragikan pa kasi mo uma. O, gikan ba jud ko sa kong uma pero giapas mo ko na akong anak kay kinahanglan lagi daw ginikanan. Dili sa panghinaway ha. Yagit kay kasi mo suot ba? Di ka maulaw? Ikaw ray ginikanan dito nga makaluluoy. Saan mama ko'y kapalit pero nang pa ko'y kapalit og t-shirt, palit na lang na akong bugas. Sagdira na imong suot pa, di man ta kaya kaulaw. Tara na pa. Ay, nainis may boy. Yagita ning tawahan na oy. Sagdira yun na di. Pait na na sila. Ay sos nimo. Wa jud ikapalit bisag bisti na lang. Hala, isa man ang sakyan na naabot diri la Franklin. Frank, Frank, Hala, sinong Francis wala oh. Nakasakyan na naman. Hala, dalaga na kay si Ilin bay. Di dyan na tumatag na ang panahon. Sa una, gisaway ra ko na siya. Karon niya asinso na. Ay, nang Franz, mayong udto diha ah. Oy boy, nara man ka diha, mayong udto sa mo ah. Na si Franklin dire. Ay, naa diha nung Franz. Di ba pa, mo man lang hinaway sa tuwa pa? Sa di na anak kay sa una naman to niagi naman to. Wala di ko kalimot sa gisaway alas una pa ba? Christmas party ba to? Sa niagi naman to. Frank, Frank.